Luto na ang among binignit. Wara. Apila may sa vlog di. Siya lang, ayaw ko pila kapangit ko. Hello mga idol, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. Ang araw ngayon ay Friday, Good Friday, holiday ngayon. Holy week, wala akong pasok. Dito lang kami sa bahay. Nag-almusal muna kami. Yun, sama ko ang pamilya. Tapos ang ulam namin mga idol ay itong isda na huli ko kagabi sa dagat. Panunulo. Yan yung ulam ko. Tapos magluluto kami mamaya ng binignit. Tingnan na lang kung anong klase binignit ang lulutuin. Doon kami tatambay mamaya sa bahay ng aking mama sa kabila. So, kakain lang muna kami mga idol. Grabe lang na. Jay, kamuti. Dili kita ng kwarta di ba? Pili. Apila may sa vlog di. Siya lang, ayaw ko pila kapangit ko. Kita makadayo eh. Oh. Luto na ang among binignit. Wara. Dapat lagi dumagan tatog landang aron pula. Ilaw ka ra. Ito ba? Yun. Masarap na binignit. Wala pa man ang kuan-kuan ni. Sago. Tininar na iunam gina. Tingano, plato may kuan nati. Ihatod na ako na Tita Giselle. Dugay kayo na mapugnaw. Ito man naluto ng landa. Sago. Sago. Gani, kiklaro kayo. Naputi pa. Gilatan magay na. Tininar na. Ada ko nga nga ate. Ang labot man ka. Na. Kau dyan. Sabag. Bali na, bali. Kabalingin. Mama. Ang healthy lifestyle naman sa pagtumaas sa Power Cell. Power Cell na pamatutan aron batukan ang cardiovascular disease. Yeah.
Uy, nabugno na oh. Power cells herbal capsule. Unsay Tagalog sa binubuo? Bilao. Templo sa Diyos. Ang pakaramang ka! Ang bilao kay Ang naguba sa templo. Unsa? kuan. Unsa? Dili oy. Bilao. Kailangan ang templo sa Diyos. Dili man bilao. Hindi ka na bilao deh. Basta lain na siya. Ang 27. Bila ah. Ikan sa power cells.